una kita mga igsoon. Labing gamhanan nga Dios, among amahan nga nasa langit, daghan kayong salamat sa pagpaabot namo Ginoo sa kalampusan, sa paghalad namo sa mga alawiton kaganina. Salamat among pag-ampo nga kini nakaabot ug naghatag kay himuot kanimo Ginoo. O Lord, nining kagabion amo sang gihangyong imong bulang espiritu Ginoo nga magaandam sa among kasing-kasing gunahuna nga ikaw lang gyud ang masentro Lord sa among pagpaminaw karon Ginoo. Mailhan namo ang imong kinayahan, ang imong katuyuan, ang imong mga saad. Salamat kayo Dios. Dalaygon ka sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Okay mga igsoon, ang atong paghisgutan karon ana gihapon kita sa Efeso 2 no, katulong nga bahin na kini nga nagisguta sa Efeso 2 ang karon verse 11 to 19. Taas kini ubo ra ato paghisgot ng igsoon. Dili ta maabtan og sa oras ani. Sa Efeso 2 11 paingon sa 19 nagkanayon sa revised Cebuano Popular Version, RCPB na. Gingon nganhi, hinumdumi nga kaniadto kamong mga dili Hudiyo makasasala nga matud pa sa mga Hudiyo. Dili tinuli kay sila gud nga mga Hudiyo nag-ingon man nga sila tinuli nga sa ato pa gituli sa tao. Kaniadto nahimulag kamo kang Kristo kay mga langyaw man kamo ug dili sakop sa iyang katawhan nga pinili sa Dios. Wala ka may bahin sa mga kasabutan nga pinasikad sa mga saad sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Nagkinabuhi kamo nining kalibutan nga walay paglaom ug walay Dios. Apan karon nahiusa na kamo kang Kristo Jesus. Kamo nga kaniadto layo sa Dios karon nahiduol na pinaagi sa dugo ni Kristo. Kay si Kristo gayud mao ang atong pakigdait. Gihimo niya ang Hudiyo ug ang mga dili Hudiyo nga usa na lamang kakatawhan. Pinaagi sa iyang kamatayon, giguba niya ang paril sa panagbingkil nga nag-ulang kanila. Gihimo niyang walay bili ang balaod sa mga Hudiyo, lakip ang mga kasuguan o mga kalagdaan niini aron gikan sa duha ka kaliwatan, mahimo ang usa ka bagong katawhan ug sa ingon makabot ang pakigdait. Pinaagi sa iyang kamatayon sa krus, gihiusa kita niya diha sa usa ka lawas ug gipasig-uli ngadto sa Dios ug sa ingon ni ana gitapos niya ang pagdinumtanay. Busa niya ni si Kristo ug gisangyaw ang maayong balita sa pagigdait alang sa tanan kaninyong mga dili Hudiyo nga kaniadto layo sa Dios ug sa mga Hudiyo nga duol kaniya. Pinaagi kang Kristo kitang tanan Hudiyo ug dili Hudiyo makaduol sa amahan diha sa usa ka espiritu. Busa kamo mga dili Hudiyo dili na mga langyaw o mga dumuduong kundi mga kauban na sa katawhan sa Dios ug mga sakop na sa iyang banay. So ikatulo man kini kabahin nga nagisgot na sa Efeso 2 ug naa ta sa 11 paingon sa 19 agig previous sa atong pag gihisgutan no na kita nasabtan nato nga kita gihawa sa Dios gikan sa kaulipnan patay spiritually makasalang kinaiya kalibutanong pagkinabuhi na ulipon kita ni ana ug bisan si Satanas no giulipon usab kita niya no gihawas ta sa Dios ug gidala ngadto kauban si Kristo kana tungod sa iyang dakong kaluoy gugma ug grasya dili sa atong unsa atong nahimo aron kita paboran sa Dios no iyang gihawas gikan didto sa tumong aron makauban ni Kristo sa langit pohon ug ipasinati ang iyang grasya pohon ug sa kasamtangan magpakita kita sa pagbuhat og maayo pagpakita sa gugma nga atong nasinati usab ngadto sa Dios. So karon ang atong title ang atong kaniadto ug karon no. Unsa ba ang atong kaniadto ug sa kasamtangan no? Dili lang ang original ani ang Efeso man ang ilang kaniadto ug karon ug kanato pud nga naka-experience nini ato usang tan-awon unsa ang atong kaniadto ug unsa na rin ta karon. So naon nato ang atong kaniadto no. Pukahon nato ang atong kagahapon ug sa ako pa nang ugangan sa una no. Maghisgot ganin mig mga hisgot sa mga kami sa akong asawa no. Hisgot niya
ato imong ex, no? mga uyab-uyab sa una, maghisgot na gami ana, mayngon dito ko ugangan nga ayaw mo paghisgot ni ana, kay mo kanay makapabilo sa kagubot, no? So sa atong paghisgot karon, no, dili unta ni mo makapabilo sa atong kagubot mga igsoon. Kay atong lantawon unsa di ka daot, unsa di ka dunot, unsa ka walay paglaom, no, sa dihang wala pa kita sa Dios. So pukaw na to ang atong kagahapon. Unang punto, dili kita katawhan sa Dios. Gentiles by birth man ta, dili man ta mga Hudyo, no? Gitawag tag mga outsider, no? Makasasala matud pa sa mga Hudyo kay sila daw tinuli, pero mga igsoon tawhanon ra gyud gihapon, no? Ano? Tinuli sila pero disobedience man gyapon sila, no? Makasasala na gihapon sila kay wala may ang tanan nakasala og nahilayo man sa himaya sa Dios, no? So sa ila lang, no, huna-huna nga kita ang mga dili kita nga mga dili Hudyo, no, gitawag nilang mga makasala kay wala matuli, no? Kay sa ilang panahon dako kay mensahe ang may tungod sa pagpatuli sa ato kuan naman kanang proper hygiene, no? Sa makasasala ang ilang paglantaw sa ato kay walay bisan gamay na lang ang mga buhat nga makapahimuot sa Dios sa atong mga kaliwatan, no? Labi na kay ang kahit kahimungtan gid kasilagan gid kay sa Dios mao nga ang mga hintel nagsimba og mga Dios kay, no? Kay ang mga Hudyo piniling katawhan, no? Duol sa Dios tungod kay sila nakabalo sa Dios, pinaagi sa kasulatan ug mao ilang gisimbang tinuod nga Dios apan misuway gihapon sila, di ba mga igsoon, no? Ang dili Hudyo gamay ra nahibaluan ug ang bon wa gyud nahibaluan mahitungod sa Dios. Pero mo lagi na akong gingon, huna-huna ra gihapon na sa mga Hudyo kay apil pud sila makasala, apil pud sila naginhanglan sa kaluwasan. So nagtuo sila sa ilang tugalingon nga pure og hinlo sila. Abi lang nila na nakalamang sila na giisip nila nga ang ilang assurance nga pabor ang Dios kanila na nagsalig sila sa ilang mga nahimo, sa ilang gahom, posisyon, no? Nga igsoon, apan ang Hudyo o dili Hudyo pareha nga nanginahanglan og peace diha sa Ginoo, no? Kalinaw diha sa Ginoo kay tanan nakasala nahilayo sa himaya sa Dios. So, dinhi gipadayag sa Dios ang total gayud nga pagka makasala, Hudyo man o dili Hudyo. Ug mao na kayang gi-offer ang kaluwasan sa duha ka kaliwatan, no? Gituli sila sa marka sa lawas lang pero sa kasing-kasing wala pa mga igsoon. So kinahanglan sila maoperahan sa espiritual kasing-kasing nga puy-an sa walang espiritu, no? Ang timailhan sa tao nga iya sa Dios dili makita sa lawas sa gawasnon kundi sa kabag-uhan nga gihimo sa balang espiritu, no? Adunay usa ka babae, no, giingnan siya. Makasasala ba ka sa una nga wala pa ka ni dawat ni Kristo Jesus diha sa imong kinabuhi, imong Ginoo manuluwas? Oo, sir. Karon, makasala pa magyapon ka? Ingon din siya. Sultihan ta ka sa tinuod, sir. Gibati na ako nga mas grabe ko ka makasasala kaysa ato mga niagi. Ha? Hindi siya daw yun sa may kausapan nga imong na-experience. Ingnan din niya. Sa una, sir, na gapangit gusto murabag tinguha nako nga makasala kanunay na pero karon nga luwas nako gapaningkamot galikay nako nga magkasala sa ug ako kanang kana na pamatud-an sa akong makanunayon nga pagkinabuhi diha kauban sa mga Kristohanon. So kanunay na siya nagsimba, nagkauban sa mga fellowship sa mga Kristohanon. So sa panahon nga mahimutang idawat nato sa Ginoong Hesus mas makita mo gud nato, no, ang kabalaan sa Ginoo ug atong kamakasala mo kaingon siya mas greater ang akong pagka-sinner kaysa wala pa ko nakaila sa Ginoo, no? So muna mga igsoon, ang Judaism, no, Judaizers, no, sila mga legalismo na kayo, no? Walay grupo, walay kaliwat or mayong binuhatan, no? Or
kasinsiro nga sila maluwas kadili ang buhaton ni Kristo, ang gibuhat ni Kristo dito sa cross. So muna ang kaniadto no, na nahimulag ng Kristo, walay relasyon sa Dios, pinabugkos no, langyaw no. Dili sakop sa piniling katawhan sa Dios, walay bahin sa iyang saad. Kung sa mga saad sa Dios, di pwede makaklaim kay para lang sa iyang piniling katawhan. Di lang walay paglaom, na kinabuhi nga walay hinungdan, walay tumong nga pang eternidad no. Taman ra nga na tao, paeskwela, nahuman, kapamilya, matigulang, ulat na lang dayon mamatay, no? Walay Dios, kung walay matuod nga Dios, no? Wala po'y paglaom, temporary ra ang iyang tanan nga makita, no? Dinhira sa kalibutan. Kung naay Dios pero mini pud nga Dios, consider gihapon nga walay Dios. Nagpasamot lang sa kahimtang nga makasasala, no? Sa mini nga Dios, wala gyud maasahan, walay paglaom, walay Dios. Tanang tao nga wala mahiusa kang Kristo Jesus, layo sa Dios, layo ang iyang loob, layo iyang kasing-kasing mga igsoon. So muna ang kaniadto sa mga taga-Efeso kanato usab, nahimulag kita, dili ta katawhan sa Dios. Karon ato usang tan-awon unsa ang sa kasamtangan, ikaduha nga punto, katawhan na sa Dios. Verse 14, pinaagi siyang kamatayon na himutang usan na kakatawhan. Udiyo, dili udiyo, ang nagtuo, bidawat kang Kristo Jesus, yatagan ni katungod, nga mahimong mga anak sa Dios, dili sa tawhanong paagi, kundi ang Dios mismo, kaya naghimo, kan ilang iyang mga anak. Natawo man ta sa itong mga ginikanan, apan kani, nga espiritual nga bahin, dito ta, natawo, ang Dios, mo'y nagpumol, nagbuot, na kita, mahimo niya mga anak, pinaagi, sa atong pagdawat, pagsalig kang Ginoong Hesus. So, katawhan na sa Dios, balaan na. Ang kanhi makasala, naa na ang pagkabalaan tungod sa dugo ni Kristo nga mihugas sa atong pagkamakasala, mitabon sa atong sala mga igsoon. O, gikan sa dili katawhan sa Dios, nahimulang katawhan sa Dios, o sa kanhi nahimulag kang Kristo, nahiusa na kang Kristo. Kanhi nga layo kang sa Dios, dool na. Sa gani sa English, so very far away. Grabe yun, kalayo ang ginamin ani mga igsoon, no? Ang verse 13, dugo niya, nagiusa ka nato. Ang dugo nga naglatay sa kaugatan ni Kristo, nga migidagayday, no? Alang kanato atong maangkon, pinaagi sa pagtuo, kung mahimutang mga anak sa Dios, mahimutang palaan, matarong sa iyang atubangan. Kung makita ta sa pananaw sa amahan, nga sama gayon, ng Kristo Jesus, na iyang kahimutan. So, mao kana nga mahimuot ang amahan ng Dios kanato tungod sa atong padayon ng pagtuo kang Kristo Jesus, no? Siya ang atong pakigdait, peacemaker, no? Siya ang hinungdan nga mahiusa ang tanang kaliwatan, pinaagi siyang kamatayon. He made the two groups into one, no? Kaya ang mga Hudyo god, mga igsoon, mga Samarianon o mga Hintil, no? Walay pagsanduro tayo, walay fellowship, no? Pinaagi siyang kamatayon na hiusa kita diha sa usa ka lawas, iguba niya ang paril sa panagpingkil, kitapos niya ang panagtugtanay, no? Unang sa atong sa fellowship mga igsoon na ay mga lalahi tag kaliwat, no? Na may kaliwat nato insik, no? Ay mga kaliwat Filipino insik, so na uban nga mga lahi na ganito German, di ba? So lahi sagol-sagol na ang mga kaliwat, pero sa usa kabanay pamilya diha sa Dios, no? Gihimo niyang walay bili ang balaod sa mga Hudyo, lakip ang mga kasuguan o mga kalagdaan ini aron gikan sa duha ka kaliwatan, mahimo ang usa ka bag-ong katawhan ug sa ingon makabot ang pakigdait. Itapos giwagtang giwad-an niya bili, murag kasal nga iyang murag sa kasal nga gi-annul ba, wadag bili kay tungod sa matibay nga ebidensya nakasal sila nga dili dapat, no? Sa dili ni siya mo contradict mga igsoon sa Mateo 5:17 pa yun sa 20, no? Katubang ingon didto nga ayaw ninyo hunahunaan nga mianhi ako si Kristo Jesus aron pagsalikway sa balaod ni Moses
ug sa mga pagtulon-an sa mga propeta wala ako man aron pagsalikway nini kundi aron pagtuman hinoon sa hustong kahulugan. Di man kini samtang anapang langit o yuta bisan ang labing gamay nga kudlit o ang labing jutay nga bahin sa balaod dili gayud mahanaw hangtod matuman ang tanan. So makita nato diha nga bisan gamay no wa gid pwede tangtangon kulangan apan sa Dios. Unsa ang giingon sa atong gitunan, iyang gitapos, iyang giwagtang, giwad-an niyang bili ang mga kasuguan kalagdaan nga unsa man buhat sa mga Hudiyo kaya unsa aron hatagan niya sa hustong kahulugan aron magpabilin nga pure no kay ila naman ang gipangsagulan gipangsumpayan intak gihapon ang pulong sa Dios ngadto mga igsoon ang gikuha lang katong ilang gidugang o iyang gikuha tong mali nga mga paghubad sa kahulugan mali nga aplikasyon no so muna mga igsoon ang paghatag pasabot niya na nga wala gilapas sa Dios ang iyang giingon nga bisan gamay nga pulong kuhaan kundi ang iyang gikuha katong sa mga gidugang sa mga Hudyo iyang gipabilin ang pure gikan kayod sa Dios no muna mga igsoon bago ang katawhan dili pwede nga ipilit o ipugos pasunod sa mga Hudyo ang ilang balaod o kasuguan o lagda no ang dapat nga masunod nga balaod kasuguan o lagda kang Kristo Jesus na mo'y nag-umol sa bagong katawhan dili sa relihiyon dili sa lugar tradisyon balaod sa pastor o leader dili pwede mo ingon nga ang amo mo'y masunod ug ang amo mo'y tinuod kay gikan sa among kaliwatan si Jesus ang mga lugar nga gisgutan sa Biblia among lugar no ang gilubngan sa mga alagad sa Dios among lubnganan no pwede sila mo claim ana pero di sila kapamugos nga mosunod sa ila nga mga pagtulon-an kung dili umusukwahi na sa pagtulon-an ni Kristo Jesus no kung dili mahitabo ang pagdait kanang mga tawhana walay tinuod nga wala tinuod dili tinuod nga nahiusa kang Kristo Jesus. Ang verse 17 busa niya ni si Kristo gisangyaw ang maayong balita sa pagigdait alang sa tanan kaninyo mga dili Hudiyo nga kaniadto layo sa Dios ug sa mga Hudiyo nga duol kaniya si Kristo na ang pagigdait ang maghiusa sa tanan siya ang unod sa gospel o nagmodel pa gid siya sa pagsangyaw sa gospel no ato usab kining buhaton isip katawan sa Dios dili nato ikaulaw kay kana ang maayong balita may gahom sa Dios aron sa pagluwas tanan nga motoo una sa mga Hudyo ingon man sa mga dili Hudyo Roma 1:16 sipi kay padayag sa mga balita ang pinaagi sa Dios sa paghimong matarong sa tao ug kini pinaagi sa pagtuo gikan sa sinugdan hangtod sa katapusan sumala sa kasulatan ang himong matarong sa Dios mabuhi pinaagi sa pagtuo no ang katawhan sa unang panahon nagtuo sa umaabot nga Mesiyas sila luwas namatay na sila nga panataw si Ginoong Hesus sila luwas o sa present pod nga nagtuo kang Kristo Jesus actual gyud nila nasaksihan ang gibuhat ni Ginoong Hesus sila usab luwas kita usab nga wala nakaakto sa gibuhat ni Ginoong Hesus maluwas usab kung atong tuohan ang gibuhat ni Ginoong Hesus dito sa krus sa dugay na nga panahon so muna mga igsoon muna ang atong karon katawhan nahimo ng katawhan sa Dios nahimo ng balaan og nahiusan na ng Kristo og katulo magkaduol na ta sa Dios na natay access no maka-istorya na ta direkta pinaagi sa atong pag-ampo sa atong gibuhat karon no? Sa pag-ampo pinaagi sa pagtuo maka dili na ta mag ikaw lang ampo brad kay kamo may pinili sa Dios no matag usa ka nato na nay access no Efeso 2:18 pinaagi ni Kristo kitang tanan Hudiyo dili Hudiyo makaduol sa amahan diya sa usa ka espiritu makaduol na ta sa amahan o magpadayag na usab siya kanato pinaagi sa balang espiritu ano balikan ako kitang tanan nay access dili lang ang mga Hudiyo no dili na ta nang April lang big appeal brad kay lakas ka ni Lord no kitang tanan sa magpribileyo makadirekta wala na gipihig no anak sa Dios siya atong amahan kita yang anak kanhi walay Dios ug walay paglaom kita sakop na sa mga anak sa Dios manununod na sa gingharian walay Dios gawas ta sa Dios gawas ta sa pamilya sa Dios wala tay identity o usa na lang wala ta atong kalag sa laag kita na apan uban sa Dios kita anak sa hari kita adunay paglaom
kita adunay katuyuan o kita adunay kahulugan ang atong mga pagkinabuhi. Bisan unsa pa ang napakya sa atong kinabuhi, kung nagsalig ta kang Kristo, ingon nga atong maluwas, anak ta sa Dios. Makaklaim ta sa iyang saad. Ang Dios makahimo sa pagkuha sa sama kasala nga kinabuhi, ugasan sa dugo ni Kristo, butangan sa iyang espiritu, ug himuon nga mahimong blessing nga katawhan dinhi sa kalibutan. Kana ang kaluwasan nga atong naangkon mga igsoon. Ang challenge sa application aron makaamgo unsa kadako ang gasas kaluwasan, kinahanglan natong hinumduman aron makarealize ta unsa kadako ang gasas kaluwasan. Kinahanglan natong hinumduman ang atong kanhi kahimtang, natural nga kita mahugaw nga kahimtang, dead spiritually. Munang kinakuha nako nga nilad na kay paminhaw ang mga debate sa palibot, panag-away, panagsikitay, mga kaingan ko, stop na tayo ng debate, kaya ako po nakatumpang po, lain po lang akong buot, binalusay sa ngilad, diya pa lang sa imbis kay sharing, imbis kay sangyaw, di gid mahitabo, mapituhan gid ang mga kasing-kasing, o ngilad na ang mahitabo, ato lang focus, nga isangyaw ang maayong balita sa kaluwasan. Human, yan po nato sa atong dili pa ta mulakaw, magampo ta asa ta dalon sa Ginoo, kinsang kinabuhi gamiton ta atong isangyaw kaluwasan ngadto sa uban, Kung nakasinati ta nga murag nahimulag ta, wala tay apil sa paglaom, o gilain-lain ta, wala ta diha sa Dios, kini nga bersikulo mga igsoon para ni kanimo o para kanako, para kanato, Ang gugma ni Kristo mibuntog sa tanang pagbati sa pagkalain-lain, nagdala sa mga outsiders ngadto sa lawas sa mga magtotoo nga maulong nga mao si Kristo. Ang espirituhanong garbo nagbuta kanato sa tugulingon mga sayop ug nagpadako sa mga sayop sa uban, walang garbo gawas ang atong garbo kung malimot ta unsa ra pud ta gikaluyan ug grasyahan sa Ginoo, Magamping ta nga dili magpasigarbo sa atong kaluwasan hinuon, mapainomsanong magpasalamat sa Dios sa iyang mga nahimo ug dasigon natong uban nga nag-struggle sa ilang pagtuo mga igsoon. So adunay daghang mga babag kapahimulang kanato gikan sa ubang mga Kristiyanon, mga igap, edad, panagway, salabutan, kanang istorya dito makain, sa kahimtang sa panginabuhi, atong gipungan ang gugma ni Kristo kung kita makighigala lamang ni atong mga tao nga atong gusto o kinsa kita adunay kanang makajam, makasabay, kanila, gilumpag ni Kristo ang mga babag, gihiusa ni Kristo ang tanang magtotoo sa usa ka pamilya. So focus ta sa krus nga naghiusa sa tanang magtotoo. Kay kitapos ni Kristo ang hinungdan sa suko, panaglain-lain o panagbingkil, ug iyang gihiusa ang tanang magtotoo aron mahimong usa sa iyang kagalingan. Amen mga igsoon. So muna ang atong kaniadto karon, dili katawhan makasala nahimulag o karon nahimong katawhan nahimong balaan nahiusa kang Kristo ug makadirekta na sa pagduol pagtawag sa atong Dios diha sa atong pag-ampos. Sa atong panapos ang Efeso 2:19 akong gigamit ug unang Pedro 2:9 busa kamong mga dili Hudiyo, dili na mga langyaw o mga dumudoong, kundi mga kauban na sa katawhan sa Dios o mga sakop na siyang panay. Ang unang Pedro 2:9 apan kamo mao piniling katawhan ang arianong pare ang balaang nasod gipili kamo sa Dios aron maiya ug magsangyaw sa mga bulungang buhat sa Dios. Itawag kamo niya gikan sa kangit-ngit ngadto sa iyang katingalahang kahayag. Amen mga igsoon. So atong hinumduman ang atong kanhi kahimtang aron makaamgo ta sa kadako sa gasa sa kaluwasan ug aron makalikay sa pagpagarbo sa atong kagalingon, atong gipungan, balikon ako atong gipungan ang gugma ni Kristo kung mamili ra tag tao. Focus ta sa cross ni Kristo Jesus nga mo'y naghiusa kanato. Amen mga igsoon. Amen. Magampo ta. Labing gamhanan nga Dios, dalaygon ka sa imong pulong nga imong ipabot sa matag usa. Ikaw Lord ang manalangin nga ang
among nadungog karon dili kanimo labay nga kawang kun dili la dako kini ug mahimo sa among pagkinabuhi, among paghinumdum kung unsa kami ug unsa ang among status sa pagkakaroon Ginoo. Salamat sa dako kaayong kaluoy gugma ug nahimo kaming imong mga anak, nahimo kaming sakop sa imong pamilya ug hiusaha kami Ginoo sa pagdaig paghimaya sa imong ngalan. Lord, sa bisan asa man kami ug sa among panaghiusa sa panimbahon, prayer meeting, ug asa man kami ibutang Ginoo. Dalaygon ka o Dios sa ngalan ni Hesus. Amen.